Mayong gabi kaninyong tanan. Kami na usab ang mga Catholic Faith Defenders sa Diocese of Tagbilaran nga mupasudayag niining atong tulunganon nga gitawag og atong pagtuong Katoliko. Una sa tanan, ato kining sugdan sa usa ka hamugo nga pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong Dios, nagapasalamat kami kanimo niining kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon aron kami makakaton sa imong balaan nga mga pulong. Tagai kami Ginoo sa imong lamdag, pinaagi sa Espiritu Santo aron kami makakaton ug makapuyo niining among pagtulunan sa simbahang Katoliko. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Jesucristo uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria o sa mga santos. Amen. Amen. Sa samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa magkausap pa, mayong gabi kaninyong tanan ug among gikalipay nga kauban na usab kami kaninyo aron pagpasabot sa doktrina sa atong pagtuong Katoliko. Ug karon atong hisgutan usa ka mahinungdanon kaayo nga isyu, kining kabahin sa pag-ampo sa mga santos. Ug atong makauban karon diri sa akong wala si Brother Lord Rolio Rata, ang atong secretary sa Catholic Faith Defenders. Mayong adlaw, mayong gabi usab, Brother Ron, o maayong buntag, mayong udto, mayong gabi. Kaninyo nga makatan-aw nining among episode, depende sa oras nga kamo magtan-aw nini. O nindot kayo ang ato nga tema karon kay dunay kalambigitan kini sa atong tema sa miaging nga higayon sa una natong episode. O hinaot makatabang kining dugang sa inyong kahibalo sa atong pagtuong Katoliko. Okay, salamat kay Brother Lord. So atong kining sugdan sa usa ka mahinungdan nga pangutana, Brother Lord, nga kasagaran mao gayoy ipangutana sa atong mga igsuon nga dili Katoliko. So natay mabasa sa balaang kasulatan diha sa 1 Timoteo 2:5. Kini ang mabasa, Brother Lord. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus. Unya matud pa, Brother Lord, ngano man nga muagi man ta niining mga santos nga klaro man kaayo sa gibasa nga may usa lamang ka matawag og tigpataliwala o mediator kung sa English pa, Brother Lord. Nganong muagi pa man tag mga santos? Okay, una sa tanan, Brother Ron, wa bantay sa atong mga magsusupak ang maong bersikulo nga ilang gibasa, labi na ang mga naguna o ang nagsunod nga bersikulo. Kay kung absoluto pa nga gidili sa Dios ang gitawag og mediator o pagpataliwala sa uban gawas kang Kristo, kung atong basahon ang bersikulo 1 nining maong kapitulo sa 1 Timoteo 2, matod pa dinhi sa bersikulo 1, una sa tanan awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Kanang mag-ampo ka alang sa tanang tao, you are interceding and you are acting as a mediator, like what the Lord Jesus Christ does for us. So, mga igsoon, unsa man di ay ang gipasabot nga si Kristo lamang ang bugtong tigpataliwala sa Dios ug sa tao. Ato lang tiwason ang bersikulo nga imong gibasa, Brother Ron. Sa 1 Timoteo 2:5 ang imong gibasa, ilahos palihog sa 6. Kini ang atong mabasa, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Tanawa? So ang pagkatigpataliwala ni Kristo nga siya lamang ang nakahimo niya na mao ang pagtugyan sa iyang kinabuhi aron paglukat kanato gikan sa sala. Buot pasabot ang pagkamanlalaban ni Kristo diha sa pagpanubos kanato. Kay way laing santos nga nagula sa iyang lawas ug dugo pagtubos sa tanang tao sa tibuok kalibutan, mao lamang ang atong Ginoong Hesukristo. Ug walay santos nga kahimo ni ana. Mao nga kana nga pagpanlaban, pagkatigpataliwala iya lamang kana. Pero mahitungod sa pagkatigpataliwala isip mag-alampo sa matag usa kanato, mahimo kana sa matag usa ka Kristiyano bisan naa ka sa yuta ug labi na kung tuwa ka na sa langit. Pruiba niya na nga ang atong mga balaan nga mga igsuon nga karon na luwas na tuwa na sa kahitasan sa langit, sila nagampo sa Dios alang kanato. Atong basahon ang gipadayag
Kapitulo 5, versikulo 8. Mao kini ang atong mabasa. Sa sulat ni San Juan, nakita niya nga naabli ang langit. O giyon dinhi sa diha nga gihimo niya kini ang upat ka buhing binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa o bulawang panaksan nga puno sa insenso nga maong pag-ampo sa katawhan sa Dios sa yuta. So makita nato nga kining 24 ka pangulo, mga kalag nga naa karon sa langit na ron, nagdalag mga bulawang panaksan puno sa insenso o kining mga panaksan mao ang sudlanan sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios gikan sa yuta. So kini na yung mga kalag nga naluwas na nagadawat sa mga pag-ampo gikan sa yuta o sila usab ang maghatod niya ng mga pag-ampo ngadto sa atong Dios. That is intercession. Sila'y nag-ampo para nato. Okay, salamat kay Brad Lord. Unya, naa ba tay mabasa po Brad Lord nga mga balaang tao kaniadto nga nag-ampo alang sa katawhan o hatod o pag-ampo ngadto sa Dios in behalf of the people. Kanang nagpaampo sila niining balaang tao niya ang Dios mitubag o mihatag sa pag-ampo niining tawhana nga balaan. Naa kayo bradron, daghan kayo nas Biblia. Magsugod ta sa daang testamento naa sa Job kapitulo 42 versikulo 8. Ang tulo ka higala ni Job, si Eliphaz, si Bildad ug si Zophar, ni diretso og ampo ngadto sa Dios, pero ang Dios libalibad pagdungog sa ilang mga pagampo. Mao kini ang atong mabasa. Palihog ko na ito bradron. Okay, atong basahon. Gituman ni Eliphaz, ni Bildad, ug ni Zophar ang gisugo kanila sa Ginoo. Ang gisugo sa Dios, busa pagkuha kamo 7 ka turong baka ug 7 ka laking karnero, ug ihatag kini kang Job, ug ihalad kini alang sa inyong sala. Si Job mag-ampo alang kaninyo, ug pamation ko ang iyang pag-ampo, ug dili ko kamo pakaulawan, sumala sa angay unta kaninyo. Wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa gibuhat ni Job. So tanawa bradron, klaro kayo nga mibalibad ang Ginoo sa diretso nga pagampo nga nadawat niya gikan ning tulo ka makasasala. Ug miingon ang Ginoo, dili ko dawaton ang inyong mga pagampo kay makasasala kamo. Busa dangog kamo kang Job nga balaan. Santos kay siya mag-ampo para kaninyo. Nagampo gyud si Job, naghalad alang sa tulo ka makasasala nga higala o biha pagidungog sa Dios ang ilang pagampo. Okay, salamat kayo Brad Lord. So na tinawan tagamay niya dapita. Karon kay ang mga Katoliko Brad Lord gawas nga mo duol ni mga balaang tao, mo duol usab sa mga anghel. Murag atong gihapon gihimong intercessor ang mga anghel. Naa ba kitay mabasa nga basihanan ana? Silbi pagduol na kang San Miguel, sa pito ka arkanghel, na ba tayo mabasa nga ang mga anghel mitabang usab og ampo kanato? Naa, tinaw kayo bradron sa Henesis kapitulo 48 versikulo 16, usa ka santos nga tao si Jacob nag-ampo sa anghel nga nanalipod kaniya. Mao kini ang atong mabasa. Ang anghel nga nagluwas kanako sa tanang katalagman, manalangin unta kanila sa ato pa sa iyang mga apo. So nag-ampo si Jacob sa anghel nga nanalangin kaniya, nagluwas kaniya. So makita nato brother Ron, kung wapay kapuslanan ang pagdangop sa mga anghel o mga santos, ngano man nga nag-ampo ang usa ka taong balaan ngadto sa usa ka anghel. Genesis 48:16. Okay, salamat kay Brad Lord. Ya, pagingon nimo diha nga nay anghel di ay nga nakatabang kaniya. So nakainumdum po ko sa giingon sa atong Ginoo di ay Brad Lord sa Mateo 22:30 Yes. na diin mabasa nato nga kung banhawon ang mga patay mahisama sila sa mga anghel sa langit. Busa ang mga maluwas mahisama sa mga anghel. Kung giampuan ni Jacob ang usa ka anghel kay nagtuo siyang makatabang ang anghel kaniya ug sa iyang mga apo, na ang mga santos usab kay mahisama man sa mga anghel, sila usab kaampuan ug makatabang kanato. Mo'y hinungdan nga ang Ginoong Hesus nagpasidaan sa mga tao nga makaangin sa mga gagmayng bata sa pagpakasala
kay ang ilang anghel nagatubang kanunay sa naong sa langit ng amahan. Ato nang mabasa sa San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 10. Mato pa rin matmunin ninyo nga dili kamo magtamay, bisag usa ni ining mga gagmay bata nga nagtuo kanako, kay sultihan ko kamo, nga ang ilang mga anghel ato kanunay sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. But ipasabot, kung imong daoton ang gagmay mga bata, mga inosente, basin kon ang mga anghel nila dito sa langit, magampo para sa kaayuhan nila mga bataa, o basin og makastigo ang tao nga nagpasipala, nagdaot nining gagmay mga bata. Okay, salamat kay Brad Lord. Nga, kini bitaw pong giingon po nila Brad Lord mga kining mga Katoliko, usog kayo mudaig sa mga santos. Nganong mudaig man ta sa mga santos, nganong di man ang Dios ra ato ang daigon. Nganong iapil man gid atong pagdaig kining mga santos ni hinumduman pagid ang ilang mga maayong buhat. Naa ba kitay mabasa ana Brad Lord? Naa kayo. Nasa Sirach, Kapitulo 44, versikulo 1, sugo gid ladron sa atong Ginoong Dios nga daigon ang mga santos. Atong basahon, Sirach 44, versikulo 1, unya laho sa versikulo 10 o sa versikulo 14 ngadto sa 15. Matod pa dinhi, busa daigon ta karon ang mga tawo nga Diosnon ug ang atong mga katigulangan sa nangaging mga kaliwatan, mga tawo nga gipasidunggan pag-ayo sa Ginoo. Diya kanila nakita ang iyang kahalangdon sukad sa sinugdan. Daigon ta karon ang mga taong Diosnon sa karaang kaliwatan. Sa ato pakin sa man sila mga santos, mga balaan. Sa 10, daigon ta kini Diosnong mga tao kansang matarong nga mga binuhatan wala gayud hikalimti. Og sa bersikulo 14 ngadto sa 15, ang ilang lawas gibutang sa lubnganan apan ang ilang kabantog magpadayon hangtod sa kahanturan. Ang mga nasod mag-asoy mahitungod sa kaalam ni mga tawhana ug ang katawhan sa Dios magaday kanila. So kaklaro ana bradron? Salamat kayo. So klaro gidi ay nga ang Biblia mismo nagsugo nga padaygon kitang mga tao nining mga balaang tao sa kakaraanan. So hinumduman pag nato sila pinaagi kana sa atong piyesta o pagsunod mismo sa ilang kinabuhi. Di ba, Brad Lord? Pagpamalandong sa ilang kinabuhi kay kini mga santos bradron naama sila mga biographies, mga lives of the saints ato man ang gibasa, pinaagi niya ng mga asoy sa ilang kinabuhi, makahandom ta pirmi sa ilang mga kasinatian ug angay nato nga sundon. Amen. Okay. So nana po laing supak nga ilahang kanunay po balik-balikon Brad Lord. Giunsa man yung pagkasiguro nga kining mga giingon ninyo nga santos makadungog kaninyo nga patay naman kini sila naa sa Salmo 115 Brad Lord. Salmo 115:17 atong mabasa. Ang mga patay dili na makadaig sa Ginoo ni ang nanaog sa yuta sa kahilom. Naa ba kitay mabasa diha Brad Lord nga bisan namatay na sila apan nakigistorya gihapon sa Dios? Naa. Una sa tanan bradron sa di pa tamahatag og laing teksto proyba ni ana ato nang tubagon ang maong bersikulo kay gigamit na sa mga sabadista o uban pang mga pundok nga di mo tuo nga adunay kag nga adunay sa labutan o hunahuna human sa kamatayon. Ang gipasabot diha nga dili na makaday katong patay nga lawas, dili ang kalag. Proyba Salmo Kapitulo 30 versikulo 9. Mao kini atong mabasa sa pinadayag o Hugna version. Unsay kapuslanan nining akong dugo sa diha nga manaog ako sa lubnganan, magaday pa ba kanimo ang abog, igamantala pa ba niini ang imong kamatuoran? Busa makita nato nga ang dugo nga minaog sa lubnganan, ang abog bukasabot ang lawas, mao'y dili makadaig sa Dios. Apan ang kalag, kung man mamatay ang lawas, dili man mamatay ang kalag, magpadayon man kanang buhi. Proyba ni ana sa Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 7 atong basahon. Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 7, ug ang abog mobalik ngadto sa yuta ingon sa kaniadto, ug ang espiritu mobalik sa Dios nga mo'y naghatag niini. So naay espiritu nga mobalik sa Dios, ug kini nga espiritu pagahukman. Proyba niya na bradron na sa 2 Korinto Kapitulo 5, 2 Korinto Kapitulo 5 ug ang bersikulo 10. Matod pa dinhi, ang tagsa-tagsa kanato moatubang
sa hukmanan ni Kristo aron makadawat sa ganti sigon sa atong nahimong maayo o daotan dinhi sa kalibutan. So hukman. Naabay mabasa sa Biblia nga ang kalag adunay consciousness luyo sa kamatayon sa lawas, human sa kamatayon ay daghan kayo. Una sa tanan, diha palangdaan sa Ebanghelyo Brother Ron. Sa San Mateo Kapitulo 17, versikulo 3, nakita gyud sa tulo ka mga suod nga higala ni Kristo, tulo ka apostoles, si Santiago, si San Pedro, ug si San Juan, nga si Kristo nakigistorya ni Moises nga dugay ng patay. San Mateo 17:3. Pero iba nga dugay ng patay si Moises sa Deuteronomio Kapitulo 34, versikulo 5, namatay siya og nalubong. So makita nato nga dunay kalag bradron nga nakigistorya kang Kristo dito sa bukid na usab ang panagway ni Kristo, the transfiguration niya, ang kalag ni Moises, nakigistorya kaniya. O diha usab sa Biblia, pruiba, laing pruiba, nga ang mga kalag sa mga namatay, aduna gyud sila'y consciousness o kahibalo sa labutan, naa sa 1 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18 ngadto sa 19. Kay si Kristo namatay ingon nga tao, apan ang iyang espiritu miadto og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Kini sila mao nga espiritong masupilon kaniadto sa panahon ni Noe. So makita nato ang Ginoong Hesus ang iyang espiritu o kalag miadto nagwali sa bilangguan sa mga espiritu. Nganong walihan pa man kung katong mga espiritu hawa pay hunahuna. Di ba? Okay. Amen, Brother Lord. Salamat. So natinaw na kana, pero napagyoy usa ka pangutana, Brother Lord. Ngano man ang mga Katoliko mo yukbo man niining mga santos. Nganong naa man na nato nga practice nga di ba ang Dios lamang unta gyud ang atong yukbuan o matawag og simbahon. Naa ba kitay mabasa na, Brother Lord? Yes. O, una sa tanan bradron, dili ato sabton nga tanang yukbo pagsimba o tanang yukbo worship or adoration nga giilang Dios, gipaka-Dios ang giyukbuan. Kay daghan kayo mga bersikulo sa Biblia, Brother Ron, nga naay nagluhod, naghapa, nagyukbo, apan dili Dios o wala ipaka-Dios ang iyang giludhan, gihapan o giyukbuan. Panalitan, Brother Ron, naa sa 1 Samuel, Kapitulo 28, versikulo 13, ngadto sa 15. Alihaw ko na ko, Brother Ron, sa 1 Samuel, Kapitulo 28, yes, versikulo 13, ngadto sa 15. Okay. Ini atong mabasa, Brother Lord. Ang hari miingon kaniya, ayaw kahadlok. Unsa may nakita mo? Ug mitubag siya, nakita ko ang usa ka espiritu nga mitungha gikan sa yuta. Nangutana si Saul, unsa may iyang panagway? Ug ang espiritista miingon, usa ka tigulang lalaki nga nagkupo. Ug si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel, ug mitikubo siya ug miyukbo agig pagtahon. Unya, padayon? Unya miingon si Samuel kang Saul, nganong imo man akong gitugaw ug gipabalik sa kalibutan? Mitubag si Saul, nahasol ako pag-ayo kay gisulong ako sa mga Filistihanon ug gibiyaan na ako sa Dios ug dili na siya mutubag sa akong mga pag-ampo ni pinaagi sa mga propeta o bisag pinaagi lang unta sa damgo. Busa gipatawag ko ikaw aron sultihan mo ako sa angay kong buhaton. So, klaro kayo, Brother Ron, nga si Saul miyukbo agig pagtahod kang Samuel nga propeta o balaan santos. Wa gyud mayon si Samuel nga ayaw tig-yukbo diha Saul kay makit-an ta sa atong Dios. Ha? O makita na sa atong busing. Wala gyud. In fact, niya pa usa ka bersikulo, Brother Ron, daghan kayo na sila. Pero pipila lang atong putloon kay mubo raman ni atong video. Sa 1 Kronikas Kapitulo 21, versikulo 21, mao kini ang atong mabasa. Sa pagkakita ni Arauna kang David nga miabot, mihapa siya sa yuta agig pagyukbo kang David. Mihapa siya atubangan sa hari nga si David. Ug wa gyud mo balibad si David. Wa gyud masuko si David ug wa usab siluti si Arauna sa Ginoo. Wa siluti si David. Makita nato nga kining paghapa ni Arauna atubangan sa hari, dili
pagsimba nga isip Dios ang hari, kundi pagtahod lamang kini. So klaro kayo. So, sa in English, Brother Ron, kung atong hatagan lang yutay nga idea nga atong mga listeners o viewers, dunay duha ka klase nga pasidungog. Kini gitawag number 1, adoration sa Grego latria. Number 2, kini gitawag veneration sa Grego dolia. O kini nga adoration, pagsimba nga iya lamang sa Dios, atong nisgutan sa miagi nga episode sa ang atong pagtuong Katoliko, episode 1, na sumala sa Salmo 96:4, takos ang Dios og takos siya sa labing dako nga pagdaig. Dako ang Dios og takos sa labing dako nga pagdaig. Kanang labing dako nga pagdaig mo nay adoration. Mo nay gipasabot sa San Mateo 4:10 nga simbahang Dios ug siya lang ang alagari. Pero dunay gitawag og veneration o pasidungog nga igo sa pagtahod. Mo nga atong gibasa karon sa 1 Kronikas 21:21, si Arauna mihapa pagyukbo pagtahod kang David. Daniel 2 bersikulo 46, si Nabucodonosor nga hari mihapa og misimba kang Daniel. Kining pagsimba dili ni adoration kundi veneration, pagtahod. Kay wa man mobalibad si Daniel og nakailaw usab si Nabucodonosor sa matuod nga Dios ni Daniel. Kay sa Daniel 2:47, Daniel, ang imong Dios, maong Dios sa tanang mga Dios o Ginoo sa tanang mga hari. So makita nato na ay veneration. Pausab na sa kung natong basahon dali ron sa 1 Kronikas kapitulo 29 bersikulo 20. Ito kung basahon dali ron 1 Kronikas 29 bersikulo 20. Dinhi atong basahon sa Maayong Balita Biblia. Unya mingon si David sa tibuok tigom, daigan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios. Ug ang tanan nagdaig sa Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan. Miduko sila og misimba sa Ginoo ug miyukbo sa hari. Unya very remarkable ang translation sa King James Version, Brother Ron. Kay usa ra ka verb ang gigamit pointing to God and to the King. Ha? Ato ko nang basahon sa 1 Kronikas kapitulo 29 versikulo 20. Paminawan ninyo. And David said, 1 Chronicles chapter 29 verse 20 sa King James Version. Dili niya itong Biblia, pero nagproiba kini sa veneration. Tanawa. And David said to all the congregation, now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worshipped the Lord and the King. They worshipped the Lord and the King. Ha? Usa ka verb, worship. Unya ang direct object ini, the Lord and the King. Tanawa ra. So, naa gyud ang veneration sa Biblia. Okay. So klaro gyud kayo dai Brad Lord, no? Nga siguro sa ato lang pagtapos ni ining atong pagpasabot, ato sigurong basahon pud ang giingon sa atong Ginoong Kristo, Brad Lord. Yes. Kay ang atong Ginoong Kristo mismo mi sugo usab kanato, no? Og misaad nga hatagan kita sa ganti sa matarong nga tao kung kita nagpasidungog ni anang matarong nga tao. Atong basahon, Brad Lord. San Mateo 10:40 ngadto 41. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo, ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. So therefore, Brad Lord, makaingon gid ita nga kining atong pagpasidungog sa mga santos, sa mga maayong tao, bulahang tao, mga balaan nga mga tao, sugo gid mismo sa atong Ginoong Kristo. Unya kadtong mga wa nagpasidungog, mao daytoy wa nakatuman, Brad Lord. Malapason sila. Unya, Brother Ron, sa di pa nato tapuson gyud upuson atong episode, atong basahon ang Catechism of the Catholic Church, opisyal nga panudlo sa simbahan bahin sa mga santos. Nasa paragraph 956 sa Catechism of the Catholic Church. Matod pa dinhi, the intercession of the saints. Being more closely united to Christ, those who dwell in heaven fix the whole church more firmly in holiness.
they do not cease to intercede with the Father for us, as they profess the merits which they acquired on earth through the one mediator between God and men, Christ Jesus. So by their fraternal concern is our weakness greatly helped. Nga sa ato pa, kini daay mga santos bradron nga naa sa langit, nagampo sila para nato sa yuta, ug pinaagi gihapon sa atong Ginoong Hesukristo. So, ang main mediator nato gyud o tigpataliwala kay siya nagpataliwa sa tibuok katawhan isip manunubo si Kristo. Pero sa pagkamag-alampo nato dinhis kalibutan, kining mga santos way hunong silang pag-ampo sa Dios para nato pinaagi ni Kristo. Unya, gawas pa na Brother Ron, kung kining ato ading pag-ampo ngadto sa mga santos, wa nato ipasabot nga kining mga santos mao'y nagbuot sa grasya o mao'y source sa grasya tinubdan. Kaya ang Dios ray tinubdan sa grasya. Nasa Santiago kapitulo 1 bersikulo 17. Mao kini ang atong mabasa. Ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga may nagbuhat sa kahayag, gikan sa diha sa langit. So makita nato ang tanang maayong mga gasa, ang tanang mga grasya gikan sa Dios. Apan kining mga santos kun ato silang hangyoon magpaampo ta, magampo sila sa Dios para nato. Naa na brodron, nakita gina diha sa langit sa 2 Makabeo kapitulo 15 bersikulo 14 nga si propeta Jeremias nga dugay na kaayong namatay. Dugay na kayong namatay. Pila na ka siglo. Apan nakita ni Makabeo nga nagampo kanunay sa Dios alang sa iyang katawhan. Okay. So atong basahan Brother Lord. Alin po ba? Okay, 2 Makabeo 15:14. Kini ang mabasa. Ingon si Onias, kini mao ang propeta sa Dios nga si Jeremias nga nahigugma sa iyang isig ka Hudiyo ug naghalad og daghang mga pag-ampo alang kanato ug alang sa Jerusalem, ang balaan nga syudad. Tanawa? Si Jeremias nga dugay ng patay, nagampo kanunay alang kanato, alang sa Jerusalem, ang balang syudad. So, mao na intercession of the saints. Di klaro kayo nasayod ang santos sa panghitabo sa kalibutan. Nya gawas pa na brother, mangutana sila asay prueba nga nakahibaw, kadungog sila sa atong pagampo. Usa na to. Gawas pa niya na brother, katong gibasa nato sa ganiha, ipadayag 5:8 nga ang 24 ka mga kalag sa langit nagdawas sa mga pagampo sa tao gikan sa yuta na gisod sa usa ka panaksan nga gisudlag mga insenso nga simbolo katos mga pagampo sa katawhan. Natural dili man material ang pagampo, usa man ka konsepto sa atong hunahuna. So ang ilang pagdawat sa atong mga pagampo pinaagi sa ilang hunahuna. Ilang gidawat kini silang hunahuna gihatod sa hunahuna sa Dios. So why rason nga di sila masayon? Niya laing prueba bradron sa 1 Juan 3 bersikulo 2 ang nakakita sa Dios mahisama sa Dios. Unya sa 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 12 matud pa ni San Pablo, ang atong nakita karon hanap lamang sama sa dagway nato nga makita sa lamin. Apan unya sa ato pa inikaluwas na niya, mahingpit ang akong kahibalo sama sa kahibalo sa Dios bahin kanako. So mahingpit ng kahibalo. Gawas pa niya na naa sa 1 Corinto kapitulo 14 o 4. 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 19. Ato po nung basahon ni Brad Long. Okay. Itong basahon 1 Corinto 4:19. Kung motugot ang Dios, duawon ko kamo sa dili madugay, unya masayran ko kung unsay mahimo niining mapahitason ug dili lamang kung unsay ilang ikasulti. Okay. So ato yung atras sa bersikulo 9, Brad Long. 1 Alitas Corinto 4 bersikulo 9. sa akong nahuna, maurag ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa labing ubos nga dapit. Sama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan. Usa ka talan-awon alang sa tanang anghel ug sa tanang tao. Tanawa? Ang tanang anghel nagtanaw di ay kanato nga niya sa yuta. Di ba? So nasayod sila. Nasayod usab sila sa sud sa atong kasing-kasing badlon. Isang pagdita katingog. Prueba na sa San Lucas kapitulo 15 bersikulo 7 ug 10 nga matud pa ni Kristo
sa usa ka tawo nga naghinusol sa yuta, dako kaayo ang kalipay sa mga nagpuyo sa langit. Nga unsa man ang paghinusol? That is an internal process. So na sa atong hunahuna. Sa Joel Kapitulo 2, versikulo 12, miingon ang propeta, inapulong sa Ginoo, hinusuli ninyo inyong mga sala, gisi ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong biste. So ang tinuod nga paghinusol naa na sa suod sa atong kalag, sa atong hunahuna o kasing-kasing. Kunya, malipay man ang mga anghel kung naghinusol ka. Malipay man ang tanang nagpuyo sa langit kung maghinusol ka. Inasayon sila sa atong hunahuna. Kunya karon gibasa nimo ganiya bro, Mateo 22:30, ang maluwas mahisama sa mga anghel. So kini mga santos nasayon usab sama sa mga anghel sa atong gihunahuna. Okay, amen. So nindot kayo itong atubag gikan sa atong isuon nga si Brad Lord. Unta nga makasabot kadto bitaw mag-atake Brad Lord nga moingon nga imposible kana nga mahitabo nga makapaminaw ug makahibaw sila sa hunahuna sa pag-ampo sa mga tawo nga diya sa yuta. So giklaro ni Brad Lord ganina gikan mismo sa Biblia mga kaigsuonan nga naa na diay kana human nga sila makaatubang na sa Dios dito sa langit. So naa ba kitay ubang mga pangutana dire? Okay, so mo entertain natin pangutana. Brother Tirso. Sige doon ako sa San Juan 14:6 nagkanayon si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi, walay makaato sa amahan kundi moagi kanako. Ngano man lagi nga kita o kamo mga Katoliko musampit man sa mga santos, patabang man sa mga santos, nga ang Biblia wala man moingon nga dangop sa mga santos aron kamo makaadto sa amahan. Kanang pulong ni Kristo sa San Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Nga siya ang dalan paingon ngadto sa amahan. Walay duda ni ana. Busa kitang tanang Katoliko, Brother Ron, kanunay gyud nga magampo sa atong Ginoong Jesucristo. Ug siya gyud ang atong giila nga manluluwas ug Dios sa atong kinabuhi. Pero kining mga santos makatabang sila nato aron sila mohatod nato ngadto ni Kristo. Okay. Makapahatod nato si Kristo ngadto sa amahan. Si Kristo ang dalan paingon sa amahan. Pero ang atong dalan paingon kang Kristo mao kining mga santos. Mao nga sa 1 Korinto kapitulo 11 versikulo 1 miingon si San Pablo, sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Kristo. Buot ipasabot kung mosunod kita sa mga santos, magpatabang kita kanila, sila mohatod nato ngadto kang Kristo. So sama ug dunay tay adjutay nga analogy ana Brad Terso, dunay usa ka dako kayong highway. Kini nga highway paingon kini sa simbahan. Pero this is a national road, highway. Pero wa na magpasabot nga kana ra poy dalan nga makahatod sa simbahan. Kaya panalitan og nagpuyo ka dito sa sulod pagyud sa Kalasangan, di naa gyud gamay nga dalan paingon sa highway. O di ba? So gikan ka sa Lasang, moagi ka sa gamay nga dalan paingon sa highway aron makaabot ka sa simbahan. Kanang gamay nga dalan mao nang mga santos asa napadong sa highway nga mao si Kristo nga mohatod sa simbahan nga mao nga amahan. So dili kay ang mga santos paralel nga highway, paralel ni Kristo. Kundi kanang mga dalan sa mga santos mohatod na mudunggo ngadto ni Kristo aron kita mahatod sa atong langitnong amahan. Okay. Salamat kayo. Salamat kayo. Okay, so nindot kayo. So ato lang idugang gamay Brad Lord nga atong ipahinumdum nga kining pag-ampo nato sa mga santos wala kini gapasabot nga ato nang gi-bypass or wala na nato ilha atong Ginoong Jesucristo, no? Kining atong pagsidungog sa mga santos pagpangay silang panabang tungod kana kay mao kanay paagi sa Dios sukad sa kakaraanan pa. Ug mismo ang iyang bugtong anak si Ginoong Jesucristo miagi sa usa ka balaan nga babae, ang Birhen Maria. Mabasa kana sa Galacia 4:4, no, nga ato mabasa diri.
Apan pag-abot na sa hustong panahon, ipadala sa Dios ang iyang anak, mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo siya ilawom sa balaod. So mismo atong Ginoong Kristo miagi kang Birhen Maria, usa ka balaang babae nga puno sa grasya aron makahatag sa kaluwasan, no, diri sa atong kalibutan. Mao na nga di kita makalikay gyud og agi sa mga santos bisan patuod nga ang atong pinakabugtong nga manluluwas si Ginoong Kristo. Unya kini ra ba pong atake nato, Brad Lord, kay di ra ba gid pud sila mo deny nga kining Biblia lang kuno ilang tuuhan, no? Nya kining Biblia kuno makahatag kinilag pagtulunan aron maluwas. Apan wa nila masayri tingali o nakalimot baka sila nga kining Biblia sinulat sa mga santos. O sa mga balaang tao. So miagi day gihapon sila, Brad Lord. Yes. Unya, Brother Ron, usa sa murag iligwat sa tumaysoon nga magsusupak nga nganong mudango pamanta magpaampo pamanta sa mga santos nga paluluyon man ang Ginoong Kristo. Wa di tay salig sa ngalan sa atong Ginoong Kristo kay hapit pamanta sa mga santos. Una sa tanan, kung mauna inyong argumento, labaw pang way salig si San Pablo kung sakyan nato ilang argumento, Brother Ron. Kay si San Pablo nagpaampo man sa mga isig ka Kristohanon. Sabton ba nato nga way salig si San Pablo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo? Kay lagi mi mas Kristo pangayo kamo sa amahan sa akong ngalan. O gihatag kini kaninyo. Juan 16:23. Pero nganong nagpaampo pa man si San Pablo ngadto sa iyang mga isig ka Kristohanon? Palihan ko nang kubasa, Brother Ron, sa 2 Tesalonica Kapitulo 3, versikulo 1. 2 Tesalonica Kapitulo 3, versikulo 1. Atong basahon diri, Brad Lord. Sa katapusan mga igsuon, iampo kami aron ang mensahe sa Ginoo magpadayon pagkailap sa madali ug magmadaugon. Ingon sa nahitabo diha kaninyo. Tanawa? Nagpaampo San Pablo aron mas mo kaila pagyud ang mensahe sa ilang pagwali. Wa de siya salig kay nagpaampo man siya. Daghan kay bersikulo ni ana, Brad Ron. Nasa 1 Tesalonica 5:25, Colosas 4 versikulo 3, Efeso 6 18 ngadto sa 19, Roma 15:30, 2 Tesalonica 1:11, 2 Corinto 1:11. Daghan kaayo nga mga bersikulos Biblia nagpaampo sila. Unsa man di ang prinsipyo sa Dios sa paghatag niya nato sa atong mga gipangayo. Kumo ba kay migamit ta sa ngalan ni Kristo, automatic mohatag gid siya? Na ay prinsipyo ang Dios. Kung atong basahon sa Panultihon Kapitulo 15 versikulo 29. Palihog ko na po basa, Brother Ron. Panultihon 15 versikulo 29. Okay, kini ang atong mabasa. Patalinghugan sa Ginoo ang pag-ampo sa matarong, apan dili niya tagdon ang mga dautan. Tanawa na? So kung matarong ka nga tao, patalinghugan ka sa Dios, pero dautan ka, bisan pag masigi kag sa ngalan ni Jesucristo dungga akong pagampo, dili ihatag sa Dios kay ikaw dautan man nga tao. Masabot nato nga kung dunay mga tao nga mas balaan pa kay kanato, magampo para nato, nan mas dunggon kita sa Dios. Mo ay itong mabasa, Brother Ron, sa panatong tan-awon sa 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 22. 1 Juan 3:22. Masabot nato dinhi nga dili di ay automatic nga dunggon dayon sa Dios ang atong pagampo kung migamit ta sa ngalan ni Kristo. Na ay kondisyon. Paliw ko basa, Brother Ron. Atong basahon. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Tanawa? Unsay gingon ni San Juan nga madawat nato bisan unsa nga atong pangayoon kay naay rason kay gituman nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Unya di man pareha ang tanang tao, naay taong mas matinumanon pa kay kanato, mas matarong, mas buutan, mas balaan pa kay kanato, mas dunggon siya sa Dios. Mo ay mabasa nato sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 16. Palihog ko basa, Brother Ron. Okay. Santiago, Ni sa yes.
Santiago, Brad Lord. Yes, 5:16. Okay, kini ang mabasa mga kaigsuunan. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala o pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. Tanawa, ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Kining mga santos nga naa sa langit nga atong gihangyo sila nga magpaampo kanila, mas dako sila kahimuan. Mas dako kahimuan ang ilang pagampo kontra sa atong mga pagampo nga niya pa kita sa yuta nga makasa pa kita. Amen. So nindot kayo mga kaigsuunan na dungog ninyo. No, grabe overwhelming ang ebidensya ni ining intercession of the saints. So naapa ba kita yung mga ubang pangutana? Gado ana. Wala na. Sige Brad Lord, tapusa sa pipila ka pulong nimo. Okay, salamat kay Brad Ron og mga igsoon nato nga listeners, viewers, nalipay mi nga naminaw mo, nitanaw mo ni atong video. Hinaot nga pinaagi ni ginagmay namo nga pagpaambit, makatabang mi sa pagpalambo sa inyong pagtuo. O hinaot unta nga ang Ginoo